Cebu Governor Pam Baricuatro ni gahin og 650 milyones pesos karong tuiga alang sa pagpalambo sa mga hospitals nga gipadagan sa Kapitolyo. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad mga kaigalaan ha. Mo na importante suportahan gyud ni kining pagpalambo sa mga hospitals. Labi nga mahinungdanon mga sukit ug paminaw kay kining ato mga hospitals ra ba? Gikan mahigala sa iyang pagka level 1 gipaubos sa Department of Health ngadto na sa infirmary. Gumikan sa kakuwang sa mga doctors, kakuwang sa mga nurses, kakuwang sa mga ekipo, kakuwang mga higala sa mga tambal. Panahon mahigala sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Wa niya mahatagi mahigala og igong pagtagad ang mga hospitals og ngani gikontrahan pa niya ang mga doctors. Ambot nga nung init sa dugo sa mga doctors. Mo na nga ang mga pasyente in taon nagsugwak diri mahigala sa Vicente Soto Hospital. Straight to the point. Puting luoya sa kahimtang sa mga district hospitals, mga provincial hospitals. Ang direksyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia mao ang suri-suri sa Sugbo, Pasigarbo sa Sugbo, hasta pa mahigalang hapitanan sa Sugbo. Isagway gamit mahigalang hapitanan sa Sugbo. Bisag kinsa pa mga kaigalaan, bisag kita mahimo man tang turista o say mahimo tang local tourist, mahimo sa tang foreign tourist sa laing nasod. Nag-adto na to, muditso gitag adto sa mga tourist destinations, wala na nang daghan pang hapit-hapitanan. Unsa pa mga hapit-hapitanan, Nya karon kanang hapitanan sa Sugbo gilakan. Aron lang gyud mga higala nga mogawas ang kwarta. Mo na dakong mangutano ta ba unsa may tuyo gid ana? Ang pangutanan dako aron lang gyud nga mogawas ang kwarta. O kana mangutana ta, Parihan na mga sugid ti paminaw sa kalsada nga nindot pang kalsada, gubon gyud tuyo nya ayuhon. Aron lang gyud nga mogawas ang kwarta. At ang pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Way katarungan nga ang provincial board, ato ning panid-an mahigala unsay ilang aksyon nga dili mo suporta kang Pam Baricuatro. Ilagan ning aprubahan mahigala 25 bilyon ni si Gwen Garcia day. Giunsa man taon to pag huna-huna mahigalang kanhi Gobernador Gwen Garcia. Asa makamangita ang projected income mahigala sa lalawigan sa Subo in a year 9 billion ra. Mo budget kag 25 billion. Asa makamangita na, Unya ni approve pod mga higalang provincial board, nagpakita lang yun sa pagka rubber stamp. Straight to the point. Abi na to mahigalag diri sa syudad Sugbo ra mo oy, kaingon ka unsa bang klasiha sa budgeting nga kadako abaday. Diri sa Cebu City, walang takibaw sa Kapitolyo tay wa may transparency. Straight to the point. Way transparency. Ang media ug mangutana hay kasab-an pang media. Mutoy kinaiya adto niya. So nabagod mga higalay balita, ug wa mga higala gitangtang sa mga tao kadto si kanhi Gobernador Gwen Garcia. Usa pa ta mahibaw aning tanan, Kadaghan day mahigala sa mga nadiskubre karon nga porbida. Straight to the point. Utangan pa magani may galang lalawigan og 1.1 billion kapin adto sa uban pang mga contractors. Straight to the point. Kalig pagtagan rubutagas to paduman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the So point. alang sa atong mga provincial board members, suportahin ninyo, ayaw si Pam suportahin ninyo ang inyong katawhan nga maoy ilang gipangita, maoy ilang tuyo nga unta ma-improve ang mga hospitals. Imagine na kaday hospital mahigala na hospital nga usaray thermometer. Naay hospital nga usaray oximeter. Nabiyaan gyud kadto pang hospital sa tuburan. Kadtong atong gipakita mahilap perting gubaa. Ano man, may budget. Ato ni pagtagad mga kaigalan, Taga 100 kapin raman, Kanang thermometer, wala naging matiman day. Kanang oximeter, Pwede man ka makapalit na diya sa kuan. Na may mga namaligya anak mga higala, ay lang po na kanang sa Shopee o Lazada. Pero mapalit ni mo na nga sa mga mercury drugs. Mapalit ni mo na. Tibay lahan na nga nabiyaan yun ang hospital. Sige lang to, aming nanilya, wasay dental chair. Mas mahal-mahal man ang dental chair. Ganit yung way, usaray thermometer, usaray oximeter. My God. Unsang klasihan na mahigala pagpadagag hospital. Straight to the point. Unya, mamakak pag itong usamang higala nga kuno, mo ni mo una. Ang ebidensya di man mamakak. Di man mamakak.
Unya ang Department of Health ang lang record may lagi downgrade ang hospital ngadto sa infirmary. Gumikan sa kakuwang sa mga doctors, gumikan sa kakuwang sa mga hospital personnel, kakuwang sa mga equipment, kakuwang mahigala sa mga tambal. Straight to the point. Dili na mamakak ng ebidensya. Bisa kung saon pa mahigala ka bakakon, pero ang ebidensya di man makak. Kaklaro anak mga sukitig paminaw, ang ebidensya di mamakak nga ang mga doctors gihimo niyang kontraktual. Tiya mo na. Straight to the point. Katanig pagtagad ro buntagas to panuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the So point. karon ang direksyon mahigalang Pamari 4 kini giunahon ang healthcare sa atong mga kaigsuunang mga kabos. Mga kaigsuunang naa sa probinsya. Kay kadtugod mahigalas kanhi Gobernador Gwen Garcia og iyang pamilya may magkasakit-sakit. Dito man's private hospital. Straight to the point. Mo bitaw na dili sa makafeel mga higala nga unsa day kalisod ang atong mga kaigsuunang mga kabos. Hasta pa mga higalang muanhi pa mga higalang atong mga igsuon nga mga kabos. Dinhi sa syudad mga higala kami kay bawo mi frontliner ta sa DYHP. Kami pa gani maghatag pamiliti ning uban. Kana inana na maylo nagkwarta dito nangita nagpamaagi nga makaanhi. Pag abot dinhi may higala imo pang pangwartahon sa terminal. Straight to the point. Karon may higalang manager si Ahmed Quisona. Ahmed palihog ko og implement na yung taon na nga way bayad ang pagwiwi og pupo taon. Ako nagtuo man ko og sa akong pagkatan-aw nimo tarong man sad ka nga pagkatao nasakto sad si Pambari 4 nga gitudlo ka diha ipatuman gid taon na batia ang ato mga igsuona mga kabos. Straight to the point. Ato pagtagad ni mahigalas tumuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Ayaw point. taon to inaot mo tag dito kwan watoy ayong paliwatan tong unang gobernador. Ang sabay nakaon niyang iya pamangpangortahon ang terminal. Kanta pagtagad lubutagas sa tumuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin kadagkuan sa Department of Public Works and Highways ipatawag sa Hunta Provincial sa Sugbo aron paghatag og update og report sa mga proyekto sama sa flood control, road concreting ug uban pang proyekto niini. Straight to the point. Kanta pagtagad sab karon nga buntaga mga higalas sa uban usab dining atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Klaro na ha og taga DPWH unya i-account kuno na pila tanan ng mga proyektong gidain ng QM Builders ug uban pang mga contractors. Gahapon sa tong issue may galang engineer Lloyd Adlawan napagan po ang QM Builders. Kining QM Builders gipasangin lan pang Marcos, gipasangin lan pang Lloyd Adlawan. Ona mga higala nga ato ning isitol ning problema ha. Og inigabot sa Lunes pohon mo ari man kunos Lloyd. Mag-istorya ta Lloyd ha. Kini ni ang atong tarungon ning mga tao karon nga daghang complaints. Onya katong unang batch at least ni okay naman kato. Nya karon nga Lunes pohon ato ning klarohon para nga kuan sa day nanawag og balik gahapon si Lloyd. So mag-istorya ta nga kanana ang hapsay ning tanan. Kay kining imong negosyo, okay man ang imong negosyo. Imong build up imong credibility diha. Nanawag dig balik kuno kagahapon. So ato ni tagag pagtagad mga sukid dig paminaw sa ato paban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa balita sa kauluhan, kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan ni kumpirmar nga nakadiskubre na kini og 15 ka mga non-existent nga mga proyekto. Pirmiro mahigala naglingkod pa si Bunuan gahi kayo duha na kuno kang ghost project. Karon mahigala natangtang na ingon na 15 bitaw. Nagkaparihan lang ni mahigalang Diskaya. Sa diha mga higalang nagpasigarbo pa sa iyang mga sakyanan. Sa personal lamang nga mga luxury vehicles so pailabot tong uban sa personal lamang. Wa na gani mga kamemorize kung pila. Ningon sa 30 kapin. Ningon ang bana 40 kapin ka mga luxury nga mga vehicles. Ibang katong Rolls Royce mga sukid tig paminaw nga ang hinungdan gipalit ang 42 milyon. Gipalit mga higala tungod lamang sa payong. Wa na makamemorize kung pila ang figure. Ingon sa 30 kapin ang mga sakyanan. Ingon ba na 40 kapin. Pag-imbestigar pa sa Senado, mingon 20 na lang kapin. 28 na lang, 28 na kabot og 30, 20 na lang ang kapin. Gahapon dai kay grade naman sa custom, pila na lang.
Nahanaw na dito sa parkinganan ang mga sakyanan. Dunay 12 nga subject sa warrant. Ha? Nya sa man nakuha na ning 12, ha? Isurrender na kana na ang mga sakyanan. Kay dunay mga smuggle day nga mga vehicle sana. Straight to the point. Atod pa may sa report gisurrender na kagabi eh. Kay pag adto pa mga higala pag raid pa dito, pag adto pa giserve ang warrant. Nahanaw na mga higala. Mura niya parkinganan bag sa SM. Butangan pa niya mahigalag. Kana na ang suga nga green og puwa. Mailhan mo asa dapit mga higala ang kanang bakante nga green pa o katong occupied na dunay puwa. Makaingon kay gyud mga higala nga mura gyud Ayala, murag SM. Iman ka pagpasigarbo pan Julius Babaw, ilang Corina Sanchez, matod pa 30 kapin kasakyanan o 40 kapin kasakyanan gikoreksyonan sa embana. Wala gani makamemorize kung pila. Sa dihang gimbisigahan sa Senado ingon 20 na lang kasakyanan, 28 na lamang. Gahapon pagadto sa custom, pila na lang kabog nabilin day pagadto sa custom duha na lamang. Mura man ni mga higalag 40 kapin, 40 minus 2. Pila man 40 minus 2, 28 your honor. Wala na sekretary bunuan ni kalakiha. Ay sa ni-resign na to mga higala kay. Wagin taon siya. Tanaw siguro niya megala gagamay ng kwintahang number 7 times 15. Ayaw nang ginagmay katong binilyon. Pag adlawan pa duhara kasakyanan ang nakita. Nahawan ang parking lot. Kagabi mahigala gipasurin din ang uban kay mura man tayo ng kalakihan nagduwa tag itik-itik, nagduwa tag tubig-tubig. Sa pagpanghambog pa 30 kasakyanan. Sa pagpanghambog pa mahigala porbida. Pagpanghambog pa 30 kasakyanan kapin or 40 kasakyanan kapin. Pag adto na sa Senado 28 na lamang. Pag adto pa sa custom mahigala kay kuha ng mga sakyanan wa na. Duha na lang ang dito. May gani kagabi mahigala kay tuwa. Gi klaro mga higala pagkagabi. Matod pa mga sukid tig paminaw, doon na nag-surrender nga 12 ka mga sakyanan. Naunsa naman yung kalakiha. Nauso na yun yung mga ghost karon. Kay doon ay ghost projects, doon na po yung mga ghost vehicles. Gikalag na yun pag maayo ang gobyerno. Kaya si Julius Baba o si Corina Sanchez mato, 40 pa man kabuok. Sa diha mahigalang pagkatos custom, duhan na lamang. Nahimo ng ghost ang uban. Ang mga diskaya di ay matod pa mahigala sa record nga nakuha mahigalang Senador Jinggoy Estrada. Dunay 80 vehicles nga mga luxury but only 63 ang dunay LTO records. Unya gipangutana pa nga kadto daing high-end kay nga sakyanan doon na po'y napalit nila nga smuggled vehicles di ay. So ato ni tagag pagtagad karon mga sukit ti paminaw, kining sitwasyon na. Murag nagkausab-usab man ning figure aning kalakiha unya lisod bagog kaayo na nga pag adtong Julius Babaw, pag adtong mga higala ni Corina Sanchez, 30 nga tos 40 pa to nakita murag ilang parking lot mga higala porbida. Murag naa sa mall mga sukit ti paminaw. Unya pag investigation na sa Senate mingon na 28 na lang. Gahapon pag raid mga higalas custom. Asa naman ning mga sakyanan, ang angman mahigala mo tay nagduwa lang tubig-tubig aning kalakiha. Pag raid sa custom, di mo maila mga kagalaan nga. Mo na ni, bebe. Ato, nani siya audio dong, wala. Nara ba? Sige ka no, be. O ba ni? Nadama sa warrant, kay na naman search warrant mahigala, subject man sa. Mo na ni. Gisuod nila ang panimay sa mga diskaya. Mo na ni mahigala. Agis na sa may kuan. Okay. Unsa man ni mo ni? 0948 48. Unsa man ni mga nahabilin nga sakyanan? Nahanaw na sa parkinganan ng uban. Wag sa pinto. Magagasgas yung windshield eh. Dito lang. Sa pintuan lang. Sa pintuan lang sa baba. Yan.
Kasi tinatanggalin, magagastos yung... Paspas bang kayo mahigala nawa ang mga sakyanan? Sir, pilout ko lang ito, tapos panotary ko balik. Yes, boss. Isa sa hood. Doon na may usay giparking lahi naman tong giparking. Shuttle service naman to. Uy, gipamulihan man ang mga sakyanan nga kuan nindot. Wa ni pamulihi parking sa mga multicap. So ilan naabtan dito ang Land Cruiser? Ha? Ilan naabtan gahapon? O gatong usa nga kuan? Sa ilan ning okay. Mo ni may gala ang dito na. Pag multi-story building na sa Gerard Construction Compound sa may Pasig City. Katuto ang ilang marog parkingan nga gibisitan Julius Babaw. Mao ba ni siya? Mao ni nga sakyanan? Mao ni nga kuan parking lot? Ngano man ning kadaghan bang nahanaw basin og kuan? Mura man og wa pay abli ang mall. Ang gustong pangitaon doon sa mga tao katong sakyanan nga naay payong. Asa man katong Rolls Royce. Ay, klaro man na mahigala. Namingaw na ning kuan na. Namingaw na. Pero mirror baya pagka kuan katong kan Julius Babaw pa 40. Okay, asa man tong sa Senate investigation dong. Bay kato sa 28 lang to yang giangkon sa Senate. Okay, kani sige ko no. Bay ato paminawon balik bay. Parang dito sa baba, parang personal use lang namin. Nasa 30 plus na yata siya. 30 plus. 40. 30 plus. Ano klase mga sasakyan to? Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami. Oo, nagagamit niyo ba lahat yan? Yun, hindi na nga. Hindi na nga, kasi dami. Yung iba, pinapagamit. Okay, freeze. Hindi na nga nagamit dahil sa dami. Paita mga higala, di mahigalay daghan kay sakyanan, di na gani magamit tungkol sa kadaghan. Ang uban mahigala ubog-ubog in taon sa baha. BMW lamang, baktas mintaswa. Ato lang niagi katawa mahigala. Pag Senate investigation, 40 ha. Sa Senate investigation, ang giangkon 28 na lang. Asa man to names? Bebe, atong Next question, if I may. One last question, Mr. Chair, Senator Risa. Madam Diskaya, saan nyo ba kinukuha yung mga coaching imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba? Sir, yes po. Samantalang, ilan yung luxury cars mo? Nasa 28 po. 28 lang. Ano, Yes. ano ito mga Ferrari? I don't have a Ferrari. Ano yung mga luxury cars? Lamborghini? No rin. Cadillac. Saan binili? Sagutin mo na. Sa mo binili? Sa dealer po. Sino dealer? Dito, local? Local dealer o sa abroad? Freebell Enterprises tsaka yung isa Auto Art. Dito, sa Pilipinas? Yes po. Hindi ka nag-import? No po. Dito, may dealer ng mga Yes po. Rolls Royce. May dealer ng Rolls Royce meron dito. po. Ano pa yung mga ibang luxury cars mo? Yung anong tawag dito, yung Cadillac and the GMC. Cadillac Escalade, ganon? Yes po. Oh. The GMC. Yun lang. Sinong dealer? I mentioned earlier, Freebell Enterprises and Auto Sa Art. lahat ng kotse mo, yun ang mga dealers mo? Dalawa lang sila Dalawa po. yung dealers mo? Yes what, po. what other luxury cars do you own? Yung iba dito na, the Maybach. Dito ko Maybach, na binili. Mercedes. Yes po. And then, yung iba, dito na rin yung Range Rover. Bentley. The Bentley dito na rin po. Paano kayo nagka-interest sa kotse? Saan nyo gagamitin yung 28 kotse na luxury cars? Araw-araw gusto mo Collection. palit ng kotse? No, I have 4 kids that use it all the time for them to Oh, be 4 taken to kids school. lang. O, bigyan mo tig-isa, pero 20, ilan yun? 20 ka mo? 28? 28. Opo. My God. And you bought that from the taxpayers' money?
No po. Hindi po. Tayo maglokohan That would be- dito. Let's allow our people to decide on that anyway. Just Uh, ano lang, linawin lang yung pangalan. Senator ano. Risa, sorry nagkamali ako. Chairman, Si- just the two names of the dealers. Dealer ako ng kotse, kaya ako alam yan eh. Sino yung dalawa? Pinagkukunan mo ng luxury cars? Free Bell Enterprises Ha? and Free Bell Enterprises Free Bell. and yung isa Auto Art. Auto Art. Yes okay, po. Okay. thank you. Mauna na yung mahigala. Unya, pag-grade mga sukit, di paminaw mo lang. Sabi mo, na apat na po yung Oh, kotse sige. mo. Na luxury cars. E ngayon, inamin mo, 28 lang. Ano nangyari sa 28 po yung luxury cars, Okay. pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls-Royce? What else? Ah, Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls-Royce? Kano bili mo sa Rolls-Royce? I am not familiar. Oh, come kung ano on. yun. Oh, come Sa on. ano yata. Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano binili. No, I know the price. Oh, yeah. Tell us, Pero tell us. we did not buy this on a cash basis. Parang Oh, so, installment na how siya. much is Price, the price. Rolls-Royce? So the Rolls Royce was around parang 42. 42 million. 42 million. Rolls-Royce, isang kotse lang yan. What else? Awon, hibawa ng presyo gusto payong. Maybach, Mercedes. How much? Parang nasa 22. Parang 22. 22 million. How Pwede many pa Maybachs? natin pakita yung screen. Just Kaming one. hindi nakakaalam ng kotse na hindi na malaman One. kung ano yung pinagsasabi ninyo. Kayo siguro nagkakaintindihan kayo pero kami ni Senator Erwin hindi kami masyadong para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan Maybach is natin. Mercedes, right? Oh, ilan ang Maybach mo? Meron bang- Isa lang po. Oh, ano pa? Pare- Yung Bentley, Bentley. Bentley. Wow, magkano yung Bentley mo? 20. 20 million, You apeliduhi. purchased this brand new. Yes po. Alright. Kung tagpalit og Bentley. ahos anang 20. Isa lang po. Yung G63. What is that? G63. G63, ano yun? Benz. Benz? G63? Is that a sports car? Hindi po. G-Wagon. Mercedes-Benz. Wagon. G-Wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Ha? 20 din yata. 20 million. 20 million, 1 bidang. vehicle only? 2020 naman mo na magpalit og Okay. ahos. Cadillac. Yung SUV. Escalade? Yes. Oh, magkano? Parang yan. Mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang. One white, one black. Oh, dalawa. Napay kaluha. 11 million each. Yung isa, 8. Yung black. Long wheelbase? Yes po. What else? Yung GMC. What is this GMC? SUV Denali. rin to? Yes po. Oh, how many? Dalawa. Dalawa rin. How much each? Parang nasa 11 din yata siya. 11? million each. Puti What o else? puti og itong Japon. Yung Suburban. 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 Ilan? Isa lang po. Pero I bought that here. Oh, Local. Bakit itong mga sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito. Oo, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa binili yung Suburban po. Oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oo. Brand new? Second hand? Binili mo? Second hand? Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls-Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new. Opa. Bakit bumili ka na second hand Suburban? Ano na siya yung lumang model? Hindi siya Yeah. yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili na second hand? Kasi yun lang yung Samantalang lahat available. yung mga Kasi that was mamahalin the na- time, at that time it was pandemic. Yan that lang was ang the available. Time na yun lang ang available nilang When did you unit. acquire all these luxury cars? All at the same year? No po. When? Since 2022, 21. 2022. May 2021 pa po. 2021. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung iba.
Luxury. Opo. Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Last year mo lang na-purchase. Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8. I can't remember all at the top of Sa my dami. head. Oo. Sa dami. Opo. So, Sana all. sa 20 purchase mong mga luxury cars, ilang taon mo binuno yun? Yung iba, You started purchasing these luxury cars on what year? the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 No, or 21. when did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 What is pa po. autobiography? Ano yan, Range Rover. Oh, may Range Rover ka 2016 pa pala, hindi mo sinasabi sa akin. Oh, Range 2016 pa po siya. Rover. Ilan? Just the one autobiography and then What the Defender. autobiography? Ito ba yung Range Rover? Range Hindi. Rover po. Oh, okay, how much did you purchase? 16. 16 million. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. What else aside from Range Rover? Sabihin mo? Defender. Defender. Ano siya? Range Rover. Range Rover din. Oh. Ilan? Isa lang po. Magkano? Nasa parang 7 yata yun. 7 million? Aha. Ano pa? The Evoque. Ano? Evoque. Sa What is mga Evoque? nga na sa Range kanano? Rover. Karon Range punta ka. Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh. Multi-cab ba ito na ilan? Maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. Oh, what else? Lang, ha? Gihango siya ay. Hindi ko na maalala yung Hindi na Marami maala. talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday, Iba-iba. siguro sa pag-aalis kayo nung umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag lalabas kayo, may back naman ang gamit. Ganun. What? Yan ang kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls-Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Soto, tapos pera ng gobyerno. Sige, standby sa freeze. Ato na ipadayon yung taod mahigala sa mga mga sakinana. Karon pumunta matikod ano diyan ada ni mga Rolls Royce, mga Maybach, Bentley, kani pa mahigala mga Range Rover nga o sa paning uban nga mga lahi may mga ngana. Ang ato rin na familiarize ani kasamangki katulog yung multi-cab, passenger type or pick-up type. Ato tanaw ni mga sakinan nga nakuha na sa Bureau of Customs mga kailan bidang ninduta mga sakinan na oy ha sa akong pagkabata bisan pa manghigala og kanang tarak-tarak na lang ang taon ani. Wa kita kapangangkon dai bisag tarak-tarak na lang ani. Bisag tarak-tarak ning Rolls Royce mahal yun ni. Uyaw aning kalakihan nga manghatag tag suriso og bugas, manghatag ta mahigala og kining t-shirt, usay manghatag tag payong, mura og ato lang suspende ni papanghatag payong kay basig ingon ta nga hain man ani ang Rolls Royce. Nganong payong ra may miabot ngano wa man moabot ang Rolls Royce? Basig buutan pa kay hinoon igtubag pa hinoon kay inig-investigar maingon wa sila na mista ang usap pa yung nga namo ko tulumanon sa pagpanagkot. Kaingon pa mahigalang kuan nga nagriskyo oy unsa may kamo may nasayop di ay kay mamista ra man dani managkot ra man dani sa patron. Ang
Ang headlines sa paper ani dili ingon nga mga minor de edad nakaiskapo og nadakpa ayaw Ingon lang ni nga mga CICL, kaning children in conflict with the law. Mga CICL na mista. Dili na ikonon kay imo inon nga mga piniriso ni puga na dakpan o balik ayaw. Mga CICL na mista og mibalik human sa pagpamista. Ang kuyaw anak may galag moingon pa niya gibisigar nga nanagkot na mi sir na may patron. Buutan pa hinong paminaon day mura man may galag pamilyang Diskaya nga nindot ang mga kumpanya Alpha and Omega Saint Timothy. Yapay Saint Gerard. Pagka mga buutan sa mga sa mga kininiang mga pangan, tara ha, ang mga ngan may gala Alpha and Omega. Unsa man ang Alpha and Omega? Buti pasabot ana mga kaygalaan, si Jesus Christ man ng Alpha and Omega god. Og naa mga higala sa balaang kasulatan, sa dihang gipangutana mahigala Jesus Christ, niingon siya ako ang Alpha and Omega. Unsa may pasabot anang Alpha and Omega? Kanagong Alpha and Omega mga sukid tigpaminaw, kanang word nga Alpha mao na ang first letter sa Greek alphabet. Ang katapusang letter na O man, Omega, lahi man sa ato sa English alphabet, ang katapusan to Z man. 'Di ba? A, B, C, D, E, F, G nga katapusan na Z, letter Z. Sa kuan na Greek kay kuan man zeta. Na kining ila Alpha ang una, ang katapusan Omega. Alpha and Omega. Unsa man na si Jesus Christ man na may galang gipangutana, nga siya mao ang Alpha and Omega. Biblical na revelation mga sukid paminaw. I am the Alpha and the Omega. Ako ang sinugdanan og katapusan. Ngilingigaw secret guide mga nganing kang Diskaya nga kwan. Kay naabot ko sa punto nga ingon ko sa Diskaya day nga basin ko no gigamit sila ni Lord. Kaya tiyan mo na, Alpha and Omega. Bro, Jesus Christ ba? Balaan kayo. Nya lain pa nila mahigala nga korporasyon. Siyam gud ka korporasyon. Ang lain pang korporasyon balaan gyapon unsa man? Katong Saint Matthew. Ebanghilista man sa Biblia. Saint Matthew mao na ang unang libro sa New Testament. Saint Matthew, San Mateo. Tanawa gud anang upat ka ebanghilista, kinsa man ning upat ka ebanghilista? Si Mateo, si Marcos, si Lucas, si Juan. Upat na. San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan. Kabantay mo, musimba gani ka kanang mga ebanghelyo may galan nagbasa si ebanghelyo nara magbalik-balik sa upat ka mga ebanghilista. Dunay usa ka ebanghelyo apan dunay upat ka mga ebanghilista. Kinsa man si San Mateo, mo na unang libro gyud sa Biblia. San Mateo, San Lucas, San Marcos og San Juan. Balaan kay niyangan. Lain pa gyud Saint Timothy. Mana gyud na gyapon sa Biblia, santos gyapon na sa Biblia, Saint Timothy. Ang santos pangalain Saint Gerard. Kaninong Saint Gerard wa na sa Biblia, ang kuan na niya ang Saint Gerard ay kuan na gikanonize na sa simbang Katoliko. Imong sangay ni Gerard. Kaya mga balaan kay mga ngan, kining iya mahigalang korporasyon. Purbida, nya nagtuon na sila nga, ginamit ko no sila ni Lord, nga inana ko no day, kay kuan man, nausap ang dagan ba, naman sila daghang empleyado, naman sila mga gipambuhi sa, kuyawa, mausap din uban nga mga contractors, muingon sila mahigala nga, okay naman yung among gihimo, kay kuman, daghan ba po nagsalig na mo, na po mga kaldirong makob, kung inyong i-close ng maong mga construction firms. Kuyaw sa kikatarungan mahigala. Pero mo lagi na, the end does not justify the means. Wala pasabot mahigala kay kunuhay na kay gipamuhi niya. Unya, ang imong gigamit sa pangwarta, kinawat, kinurakot. Oy kalainan sa drug lords nga dunay daghan mahigalang manggihatagon na ba kayo? Ala, hasta mga silingan, hatagan. Ang mga silingan, maingon na lang pod nga, okay naman kay manghatag man si drug lord. Nawa na sa saktong panabot
ang tao anang kalakiha mga sukit di paminaw. Orbida mga kaigalan ato ning balikan ro nga taon ha, labi na kining nakuha na nga sakyanan sa Bureau of Customs kagabi. Now, sa pikas bahin, samtang ang Senate Blue Ribbon Committee ikaduha ng higayon ha, nga nag-investigate ang Senate Blue Ribbon Committee last week o niadtong last Monday. Next week na sad another investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Aside ana, ang lower house nag-investigate sab sila labot ining flood control project. Unya, ang problema ining investigation mga kagalaan, even ang Senate o ang lower house, muna ako indaykin mo, okay na po ko doon na independent commission yun, nga mo investigate. Nga naman, ang problema ini ron, kanang nagpa-investigate uban, apil mga higala sa anomalya. Ha? In fact, doon naman mga higalay nanugaan na karon nga kini mga higalang mga uban nga mga contractors, contributors sa election mga higala, ining uban nga mga nanaog nga mga kandidato. Muna ay problema diaron. So saan man kuno hay ikaw magpa-investigar ka o to sa kang investigar ron. Mano, doon na uban nanugaan na nga doon na mga contribution nga ilang gihatag. Nya labaw sa tanan mga higala diri sa lower house porbida. Ni ang magoy issue sa lower house mga kagalaan kay kini magoy si Congressman Saldico. Kini sa Congressman Saldico mauni mga higalay nag-responsable sa mga insertions diha sa budget kay siya man to chairman kanadto sa Committee on Appropriations. Mga 13 billion ang gi-insert dito sa budget. Unya kini si Saldico, congressman unya contractor sad, ha? Kini Saldico mas kuyaw niya kay Kumplito Ricardos man ang uban mahigala contractor man lang. May ngobita ta uban sana all. Nindot mag-contractor, lahi na iya. Doble, congressman pa, contractor pa. Kay siya man mga higalay founder ining SunWest Corporation nga nakakuha og daghan mahigala nga mga flood control project sa atong gobyerno. Ang problema ini karon kay ang lower house nag-investigate man sad. Pag-imbestigar sa lower house mahigala, Senate Blue Ribbon Committee man to nag-investigate sa upper house. Ang lower house niya po nag-investigate. Nay, kinilabang ubang congressman nga nag-investigate appeal ra ba? Sumuna nga ang pangutana ron, imbitaron ba si Saldico isip usa sa mga resource person? Kay siya mga higala mo'y responsible sa mga insertion o siya appeal mga higala niining mga nangontrata sa flood control project. Dili ba ni masabot nga dunay dako nga conflict of interest? Straight to the point. Ngilngiga mga kaigalanoy, Saldico mga sukitig paminaw, pero maoro ba ni nagpasiugda sa usas nagpasiugda nga i-impeach gyud si Sara? Iyang gi-question ang 125 million ni Sara kasi cases sigod kay di sa gusto mahigalag na yung mga anomalya mo na nga iyag yung mahigalang dukdukon mga kaigalaan ang 125 million ni Sara bisan pa man mahigalag ang kuha ni Ingo na nga wa may irregularidad. Pero Saldico duot yun siya mayo usasas nang usog nga i-impeach si Sara kay iya rin po mahigalag binilyon man din iya. Muna pangutana, appeal ba siya nga imbitahon as resource person? Sus, dako ang problema. Si Congressman Toby Chanco, ingon nga angay na siyang imbitahon. Miingon po mahigalat Janet Garin na naglalis gahapon. Oy, nakadungog naman mo naglalis, nakahibawan naman mo aning lalis. Nabalita naman ito sa RMN 558 Manila. Ba't ako lang i-play balik ha, kaya aron nga tumadiskas o dugang mga higala. Okay, play ko na dong. Si Toby Chanco dong. Congressman Toby Chanco, naglalis la ni Congresswoman Janet Garin. Nabutas Congressman Toby Chanco o Iloilo Congresswoman Janet Garin. Ato paminaon. Pangyayari. Okay. Audio. Yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung isang congressman, sabi nyo kanina, kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo? Number one. Number two, Mr. Chair,
here is the USB. Sinasabi, papaano nagkaroon ng insert. Under the name of Congressman Saldico, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person. Mr. Chair, sorry. Comsec, can you show this para lang Yeah. sabihin hindi ako Mr. Chair, with nag-invento? due courtesy. Wait, I have the floor. Yeah, i-correct I have ko the lang. floor. Yeah, but I have Mr. the floor. No, Mr. I Chair. have the floor. Just to, on the I have the record, floor. On the record, Mr. I Chair. have the floor. We did not refuse Suspend. to I invite. have the floor. Motion to suspend. Mr. Suspend ang sesyon. Nagkaguliyang. Kay ang gusto may gala ni Congressman Toby Chanco, wa man ka tay santuhin ani. Investigation man kani, bisag kinsay maligsan investigation ni. Ngano di man apilon pag-imbitar si Congressman Saldico? Ha? O gusto ta may gala nga kung sa man exempted ang congressman aning kalakiha. Kung exempted ang congressman, way gamit nga mag-imbestigar tani kay do naman mahigalay mga exempted aning kalakiha. Straight to the point. Ano yung pasabot mga higala ining sitwasyon na karon? Ha? Atong balikan mahigala balikan to itong ilang lalis mga sukitibo no. Mangyayari. Ngano mo naman siya og kanang ang recording? Mura mag internet dai. Nanong putol-putol man, mura mag putol-putol. Yun nga ang problema, no? Kung ang congressman hindi Kana. pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So, paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number 1. Number 2, Mr. Chair, here is the USB. Sinasabi, paano nagkaroon ng insertion? Under the name of Congressman Saldico, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person. Mr. Chair, sorry. Comsec, can you show this para lang Yeah. sabihin hindi ako Mr. Chair, with nag-invento? due courtesy. Wait, I have the floor. Yeah, i-correct I have ko the lang. floor. Yeah, but I have Mr. the floor. No, Mr. I Chair. have the floor. Yeah. Just to, on the I have record. the floor. On the record, Mr. I Chair. have the floor. We did not refuse Suspend. to I invite. have the floor. Kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So, paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number 1. Number 2, Mr. Chair, here is the USB. Kini, USB. Sinasabi, paano nagkaroon ng insertion? Under the name of Congressman Saldico, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person. Mr. Chair, sorry. Comsec, can you show this para lang Yeah. sabihin hindi ako Mr. Chair, with nag-invento? due courtesy. Wait, I have the floor. Yeah, i-correct I ko have the lang. floor. Yeah, but I have Mr. the floor. No, Mr. I Chair. have the floor. Yeah. Just to, on the I have record. the floor. On the record, Mr. I Chair. have the floor. We did not refuse Suspend. to I invite. have the floor. Suspend decision. Okay, cut. Mo ni sa mahigalan na tabo gapon. Ha? Muna ako uyon ko og ibutang talang doon ang independent commission nga mo investigate ani tagaan sa power sad. Og unsa mahigala kutob ang iyang gahom pag-investigate. Kay kini ito pasagdan ng mo investigate mahigala kini mga congressman na may mga na-involve kini mga flood control projects. Unsa man naron? Kini Saldico lang daan mahigala dapat ipatawag siya. Og dili mahigala na pwede. Pagkuyaw lang sa ipatawag Saldico gud basi mo kanta sa ninoon daghay maamo nga mga congressman. Ingon ni Saldico nga, sige, inyo gani kong pugso na ni Ronda, ako lang isulti tanan kinsay mga involved. Mga mong yung kuan eh. Amo ni mahigalay problema ron.